Saan yung ngakuan, may? Saan yung ngalatayan? Unay? Saan yung lugar ba? Saan yung lugar ah? Ha? Saan yan? Ah, this is Lobok Bridge. Lobok, Bohol, Philippines. Wow! That is the restaurant, floating restaurant. Wow! Ah, ada ara oh. Nakasakar niya na. Nago. Na. Ha? 2 years. Nagubaan mi guys. Nagubaan. Natangtang ang kuan de. Oh no! Ay, salamat Lord. Nami karon sa unsa ning dapita sir? Sa dapitan ni. Bayan Lobok. Ito sa San Miguel. Okay. Ano San Miguel mi una. Mo giabot San Miguel, balik mo. Ibot mo, bye. Na San Pascual. Are na mga gari ko Trinidad. Oh. Ang kadina guys, mo na nga. Nunong sa ko. Nunong sa me. Ayo. Hello guys. This is the man-made forest. Ada mau liguanan ya lagi. Mana ini? Oh my god! Wow! Guys. Bilar Market guys. This is the Bilar Market. Kami karon sa Bilar guys. Hello, good afternoon everybody. Everybody.
Oh, mo ni. Tama ko diri ay. Dapat. Dili ka dumango kagad. Kita na ko mata. Sugot pa. Puntan na ilan ng bahay. So ilagi ko dito lang kapag. Kapag na utog lang bahay. Nautag kasada guys, ay. Hanim din ah. Naman. First time nga nagluto. Naghanam nag-oil. Oil round po eh. Ganahan. May tambok na. Wow, kamatis. Yummy, yummy, yummy. Bago. Wow. Ulam namin bagoong. Makanta. Sa man mo gluto mi. Isda. Lain na ba kung sino? No. Asa may isang papit na ako. Ah, di pa di ay kado kay kumuon pa. Yan na ba? Yan na pa. Oh, yan na. Pikas. Karena pekas mo di kajo. Ah, Dan narekam. Karena itu dibalik sa. Ade. Anak na pa ibalik sa ginahan pabilin. Pila ka pa nakapanganakan? Duha ka? Tulo ka pa. Aka sa pa dai. Makija pa din nagikan. Adi bata pa na, 5 pa nagatuin. Inom. Ang bakam abo mga anak upat man. 5. Anak pa na sa mga nang panagatuloy ko bawa. Nagirada pa na laro. doon na, de. Na, ang huli nga. Makapudon na kaya ang pagkawa ni ikog sa Tubok mo na. Ikan pamanit pa sa akin kukuha. ano eh kuko kay dako. Isang naganag utod. Gamay nga king nga. Sino po ko naman na. Naman dyan. Mayroon na usap ka na kuko kay na ikato dali ram pa. Mabod makaut. Nay, PC mong ikuan. PC, ingan na ba? Anong kasda? Nylon na nasan oh. Hmm. May tikaut man. Kaya mo rin ang gusanggo sa kabaw. Kaya di mabikili mong kamot. Mga tao, ano yung mga karida, yan eh. Tikaut eh. Ano eh, katong kuralon, ano na eh, stroke. Katong kuralon yan mga to eh. Tikaut yung likod, murag di tikaut yung moskitero. Ano? Ako gani. Ha? Tago na ito, kasi na yung mga tikaut, ano, subside yung kamot. Ayan na ito. Mayong palis. Ako karon sa bahay sa amiyaan guys. Karon kitag balik. Ano Paul?
Nalikoon na. Hindi Bana. parisak na kay Abor ng dawis. Kanilang gamit. Ay, vlog niya. Mapil mo tanaw sa tibok kalibutan ani mo. Ano yang yaan si Insi Consita, gwapa. Maria Jose. Mana yung lagan sa una ma, guys, kanang magtanom yan. Ano may basak na unsan ring napuro na man building ani. Ay, turas o na. Uy. Ha? Ah, aturas din na. Ah, ano din. Ah. Ano to mga damo ano man lagi? Di ba dam na diha di lima? Awa na. Awa na. Nawa nagbanga iro mga pispan ana nga daga. Nga mapidama mo ka ng gikuan ng dana. Pila na kakatuig guys na karon ba ko nakabalik ani high school pa man ko dito sa una nakangari. Kamu pa na. Oh, kami sa Mama Irna. Binulong mo na sa akong mga kambal nga gagmay ka. Kay mga Kami tigbantay sa kaluhan ning insi. Gagmay pa to sila karon kay nangaminjo na guys. Oh, nanay ulit tao. Pero wa po sila anak nga kaluha. Apa, ato na silang mga anak. Ay, usara po ibaji. Ayun, usara po ibaji. Agi bawe kay arong ni na mga kaluhaan. Tawag lang, kuan, saan na? Ambulansya. Ako Di nga nang mutaas ang dugo, kaon raw inadlip nga. Ahos. wa man kay naalagi ko ni kuan naman din ang sanak nun. Usara lang iyang inom-inom. Vitamins, samot noon. Tangad. Tangad di ay. Ning undang naman sa lusartan, kanto mo ahos mo iyang ugum-ugumon. Mo iyang usapon. Bahala na dyan. Suda so ning kuan day guys kanang high blood ta. Binagway sudan. High blood. Samot na og buwad og ginamos sudan. High blood na po. Akong papa. Ani mi dani guys oh, mamakyaw mig tanom sa una. Ani dapita. Satan. Ato na mi guys, ato mi sa hospital karon guys kay. Ang papalagi na stroke tuwa dito gi admit sa hospital.